din ang kung ikaw iya sa Ginoo, mangita gyud ka sa Ginoo. Manang gingan, if my people shall call by my name, shall humble themselves and pray and seek my face. Mo na yang gingon. Pangitaon nimo ang akong naong, mo na kung mag-pray din ka, paminawon dayon sa Ginoo ang imong nga pagampo, tubagong ka sa Ginoo. Mo na nga ayaw gyud mo kaluyag sa gamay ra ta kay mangundang ra magyapon ta. Sa tinuod lang, naa may ending. Mo bitaw nang naay gitawag og ato ang goal because na ending ha. Dili man na ingon magsige lang tagsimbaw niya wala day goal. Dapat kita usa ka bunga, usa ka kahoy mamunga. Nanglan ang kahoy mamunga gyud kay ang kahoy di mamunga. Putlon man ang gyapon. Mo bitaw na ayang gingon sa Bible, kinanglan mo grow gyud ta mo grow ba. Mahimot ang takos. Aron pagbalik sa Ginoo, although giluwat ta, gilukat ta. So, iya pong gihatag ang kahibalo aron mahimot ang takos. Mahimot ang worthy sa tubangan sa Ginoo nga angayan gyud ta. Kung bagat pa kunay pagpangili sa mga lawas, angayan ba ang imong lawas ilisan o lawas nga dili madunot? Angayan ba na imong lawas o ang imong kinabuhi hatagag og eternal life? Mabita na ako magtuon sa pulong sa Ginoo no, lisod yun tuod. Wa man ko'y nagsultig kamaturan, sa tinuod lang. Kapag panalagad sa Ginoo, kinabuhi dili kamatayon. Kaya ang kamatayon, ingon pa sa Bible, there is no hope in that truth. Munang, there is no honor and praises in the grave. Mabita na nga, mabasaran nato na kung sa'y pag-ingon ni Jesus Christ sa mga parasiyog, mga skriba, sila sama daw kuno sa lugnanan na di naa siya sa ilalum sa yuta niya ang mga tao naglakaw sa ibabaw nila niya ang mga tao naglakaw wa mahibaw balo kung unsay gibuhat nila dito nila lang namatay pero wa sila kabalo kung unsay ilang gibuhat mo na ang tao inuna na ang tao daw kuno inuna na mga skriba para siyo wa kabalo they are unaware kanang murag baliwala lang ba? Mo bitaw na nga kita karon magtuon tayo ning pulong sa Ginoo kay dining tanan giprophecy man ni. Dili ko moingon nga gituyo na ninyo prophecy gyud ni. Kung kamo nawala na inyong gugma because that is a prophecy mo na magbantay ta. Mo nang kinahanglan mag-aware ta ug mag-ready ta kay ngano man giprophecy man nga nag-ingon ang Ginoo usa ka ilhanan nga matod pa sa diya nga ang kadaotan mulibot na moabound na the love of many shall wax cold mabugnaw kanang pagbati nimo diya sa panalagad sa Ginoo diya sa kamaturan pagbati nimo kanus amo balik ang Ginoo ang pagbati nimo nga din kinahanglan mahibaw pa ka ang pagbati nimo kinahanglan mangandam ka ang pagbati nimo diya pagsimba mawala na magbuhat na lang ka na tungod kay naanad ka pero ang imong pagbati unang gingon ang heart nimo layo na kay ang heart ra ba na ay ora nay gugma ha wala gibutang sa una ang gugma naa sa mo kasing-kasing kay ang gugma pagbati na mo na ang tao mahibong ka nga nganong late man ko nganong dugay man ko aware na ka na prophecy naman na diingon man gina sa Ginoo ang mga tao mabugnaw. Ya kung ikaw iya sa Ginoo, sa may mong baton, pangayo dahil sa Ginoo nga Ginoo ayaw itugot na. Kaya ang Ginoo ra bay nagbuot sa tanan. Kana ganing mercy nagaingon, wayo nakasabot na ingon pag ni Jesus Christ, what is the meaning that I have mercy? Kung sa may meaning ana nga niingon daw si Jesus Christ, nya ako magkakaluoy kaniya. Kita nagisgot sa pulong sa Ginoo. Kining pulong sa Ginoo, propesya ni, nahitabo gyud ni, mahitabo gyud ni. Mao ni atong life, mo nang magbantay lang ta. Mo bitaw nang mag-pray ta, prayers talking to God aron ang Ginoo dili siya mugiya nato ngadto sa mga propesya. Kaya ang tanang tao gyud naisulat na sa prophecy. Nga ang tao mabugnaw, ang tao mobiya sa pagigugma sa kamaturan, ang tao siya magtuon dili na gina siya makakaton sa kamaturan. Muna atong bantayanan.
Gani ang prophecy gamay ray maluwas. Nya kung daghang tao nang alagad sa Ginoo karon, maluwat tayo na. Muna akong bantayanan. Gamay ray maluwas mo na maningkamot ta sa gamay rata kay maura na gingon sa Ginoo. Importante matod pa ni Apostol Pablo, strive your own salvation. Paningkamot rin inyong kagalingon kaluwasan. Labi na nga ginuhapit nga mobalik kay sabi nimo nahitabo ang earthquake. Muna akong gingon pagbantay mo nga di mo makuyawan, di mo mahadlok pa mo. Nahibong na ko gabi nakamata lang ko ba kay nay nagtuklod na ko. Pabangunon dahil ko, ano, linog. Nagkainglinog ko, ano madlok pa mo linog. Hinumduman ako. Nahitabo kang Jesus Christ gani. Tatong 12 disciples samtang naglawig sila sa dagat. Si Jesus Christ natulog lang sa bangka. Karon niabot ang bagyo, pero ting linuga. Karon dugay kayo nila pukaway Jesus Christ, nabati nilang kahadlok. Mato ilahang gipukaw. Si Jesus Christ, pagpukaw kang Jesus Christ, kung sa gingon ni Jesus Christ, namang giningon sa kadisipulo, magtutudlo, mga lunod na ta, mga kuan na tayo ni. Kung sa gingon ni Jesus Christ, pagkagamay sa inyong pagtuo. Nga naman, naingon sa gamay. Tabaw na sila nga, si Jesus Christ ilang kauban, gamay lang yan kung ilang pagtuo. Sabi mo, dagan kayo gingon din kung ang Ginoo mo'y nagbuot sa tanan. Yung ano, mahadlok man ka, mo na praktisi ginoo di nyo kadlok. Ang linog gabi, wag yun ako bati ang kadlok. Natural na, ang nahunaunaan ako. Nganong madlok man ko na may Ginoo nagbantay na ko. Nganong madlok man ko nga ang Ginoo may nagbuot sa tanan. Kung kita ba mamatay o mahugnuan, matumbahan, makuan. Ang ako pagtuo, dili na itugot sa Ginoo. Kamu, itugot din na sa inyo ha. Muna nga usa ka butang nga di gamay ra ang inyong pagtuo sa diya mahadlok mo. Manggawas din sa balay, mangadto sa asa. Bisan asa mo adto. Kung ang Ginoo mo tugot nga ikaw, maingon ana igid ka. Muna ang usa lang kabutang ang pagtuo ba. Ha? Pagtuo, nya kanang pagtuo sao man na kanus amaw nang moabot ang pagtuo. Sa pagpaminaw, mana ang usa ka butang nga kulang sa taod. Di man gud maminaw. Magsige na lang magud. Although naminaw pero dili maka-perceive ba. Mo nang giingon ni Jesus Christ sa mga tao o sa mga nagsunod kang Jesus Christ, mga dull of hearing. Kahit kayo og panungog ba, pagsabot, saro di gyud kasabot. Pagingon nga ang Ginoo sa inay sulat ana may tabog yun na. Mo bitaw na karon. Pagtuon jud mo nga di mo mahadlok kay naamoy Ginoo. Ayaw mo karatol, ayaw mo katarantar. Pag ampo gyud sa Ginoo niya usa ka butang ay mong saligan, nga di mo tugot ang Ginoo, nga hatagang kag harmful, harmless, kung naa may harmless, gamay lang. Mao man ay gikuha sa Ginoo ba ang kahadlok sa kamatayon? Kanong mahadlok man tao di kay mamatay. Unya, muuyon nga ang tao mamatay, mahadlok man di ay. Sa tinuod lang, the last enemy of God is kamatayon. Tagaan tag-power to overcome the fear of death because we are bondage. Nagapos mata ng kahadlok, kamatayon. Mo nang manarbaho ang tao, kay way kaunon, mamatay unya, isag ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Ang tao dili mabuhay sa tinapay lamang, mangita yung tinapay. Mo nang walay pagtuo. Wala, nintak na karon atong isgutan karon. Ako lang painumdom sa tinuod lang, nakaingon yung kolon, unsa pa kong iwali. Wala naman ko iwali ninyo. Mo nang gingon, comfort na lang ako ni sa inyo. Kaning mga pulong is a comforter mo good ni. Ato ning hisgutan ang Matthew. Kay si Jesus Christ mismo nagsulti ni. Nga matod pa niya di sa Matthew chapter 24 verse 42 to 51. Mo ni sa kabutang nga giprapisi sa Ginoo, mo ni atong bantayanan aron di ta madlok. Ingon pa niya sa verse 42 sa chapter 24. Watch therefore, for we know not what hour your Lord that come. Pagtukaw ka mo, kay wala mo kay bao, unsang orasa mo balik ang inyohang Ginoo. Mo na iyang gingon. Verse 43, but know this, that if
the good man of the house had known in what the thief would come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken up. Tanawa, kinahanglan may bawo mo ini. Kung ang usa ka maayong tao daw diya sa panimalay, kay balupak anus amo abot ang kawatan, di siya motugot nga ang iyang panimalay mabungkag tungod sa kawatan. Pausa na ito pagpangalagad. Kung kabalo ka, nga ang Ginoo kanus amo bali, nganong mahadlok man mo, mo na kanang earthquake, usa ra na kailhanan, dili gyud ka motugot ana nga diin mabungkag ang imuhang kinabuhi. Kay wa ka kay balo, mo nang niingon siya watch. Naibaw man ta, so ayaw tuguti. Nya kung maabtan ka nga din maglinog hadlok ka because wa mangukag kay balo. Kanus anak mo abot, mukalit lang na, mo nang batayanan yun na to. Verse 44, therefore be ye also ready, for in such an hour as ye think not the Son of Man cometh. So busa daw ko no, manganda mo kay sa oras sa iyang pagbalik, wala gyud tao na sayo bisan ang anak. O ang anak nga mobalik, ang tao wa gyud kay balo. Isa man ang anak mo na si Jesus Christ. So wa man ta may balo sa matong baton, mangandam. Be ye ready. Ang problema lang moingon ang mga tao, ready man ko. Nagsige kay kog simba, wa sila kabalo ang say ready. Nya kung nagsimba ka, ano, ang imo ada pagsimba, na-record ba na sa Ginoo? Is that acceptable? Munang gingon, permit ba na sa Ginoo? Will ba na sa Ginoo? Approve ba na sa Ginoo? Munang magtuon yung tagmayo kay dili ta magsaling na nagsimba lang ta. Kinahanglan may bawaan nato ng gitawag og PWE. Kanang permit, kanang will, kanang approve. Aprobahan ba na nimo aron acceptable na? Dili na madawat sa Ginoo ang imong pagsimba. Bahala kay wa kay absent dia pero wa day ka na ilham sa Ginoo. Sa ihatag sa Ginoo, sa isulti sa Ginoo, pawa magbubuot og dawtan kay wa ko kailan nimo. Kadugay na nimo simba wa gani kay absent, wa gyapon ka mailhi. Una usa ka butang nga din ato batayanan kay mo ni gisulti sa propesiya. Namatod pa niya sa verse 45. Who then is a faithful and wise servant, whom his Lord has made ruler over his house, to give them meat in a due season. Kinsa daw itong matinud-anon og mga wise nga servant, ang Ginoo daw maghimo kaniya og ruler, leader over household, to give them meat in a due season. Munang gingon ka ng mga pastor, dapat kay mao na ang wahatag sa pagkaon in a due season. Nga nang gamay na lang nga panahon. Nga kanang angayan imong buhaton na nang gamay. Kanang due, kanang angay, kanang kulang ba. Kung sa may kulang nato, muna in a due season, ang Ginoo nangita anang faithful and wise servant. Nga gihatagan siya og gitawag mid-ruler over the household. Household nga, muna imo role. Muna akong gingon sa inyo. Mag-unsa man akong pagkapastor kung dili ko maghatag kaninyo og mga butang nga bulaton ninyo sa gamayng panahon. Unsa man yung gamayng panahon? Anong hapit na mo balik ang Ginoo? Nya unsa man imong buhaton? Mag-ready ta. Unsa man tong i-ready? Mao na ang pagkaon nga diin in a due season. Mao na ato ang hisgutan. Nga matay pa sa verse 47. Verily I say unto you that he shall make him ruler over all his goods. Mao nang gingon, sultihan ko gyud kamo kanang ruler nga iyang gihimo, mao na ang mag-over all his goods, kanang magdala sa iyang pagkamaayo, the goodness of God. Mao nang gingon niya sa 48, but and if that evil servant shall say in his heart, my Lord delayeth his coming. Tanawa ko, ang servant kuno daw miingon, adugay pa tumubalik ang Ginoo. Sige lang mo, simba lang gyud mo. Padayon lang gyud mo, ayaw magkapsing kay dugay pa mubalik ang Ginoo. Ayaw isipan nga sa sabi niyo sana nga servant, nga pa sa 49. And shall begin to smite his fellow servant, and to eat and drink with the
drinking. Nga din sila magsugo na po sila o kanang gitawag og kanang kuanon ang mga alagad sa Ginoo ba, mga kauban sa pagpangalagad sa Ginoo. Kunya mangaon lang, mag-inom lang diya sa mga nagainom. Sa verse 50, the Lord of that hard servant shall come in a day when he look not for him, and in an hour that he is not aware of. Kada daw iyahang Ginoo niya anang servant moabot sa adlaw nga diin wala niya tan-awa, nga matod pa niya moabot ng orasan ng Ginoo niya nga wa gyud siya nagpakabana. Mo na mga tao nga diin wala gani naghatag nagpakaon in a due season. Di ba nagisguta atong gitawag og kanang due season, unsa may angay anang due season, kanang due para sa Ginoo, kana okay, due to God, unsa may para due to God. Usaon man nato na ang Ginoo, mao bitaw nang due season, doon na tay buhaton aron mahimutang andam, mahimutang ready. Ang problema dia unsa imong gikaon kanang gitawag in a due season, nga ang ruler mao kana ang yatagan og authority to give meat in a due season. Mao na akong gingon sa inyo, kanang ihatag na ko sa inyo nga kanang gingon diri ni Jesus Christ, kinahanglan mag-ready mo. Nya unsa man pag-ready mo nang magtuon ta. Kay ngano man kanang servant ga dili mingon nga ang Ginoo hapit na mobalik, nga din mingon pag yun siya gyapon nga ang Ginoo dugay pa mobalik, kanang servant na pagbalik daw anang iyang Lord unaware gyud na siya. He is not aware of, dili na siya makabantay. Mo na sa verse 51, last verse, and shall cut him asunder that appoint him his portion with a hypocrisy, a hypocrite. There shall be a weeping and gnashing of teeth. Mo na siya yang gingon dinhi, siya pagaputlon sa iyang pagpangalaga, gi-appoint siya nga ang iyang bahin ingon nga usa siya ka nagpakaroon ingnon, din siya moadto sa pagpanghilak og mga kagot ang iyang mga ngipon. Asa man na moabot ang panahon nga mohilak ug mokagot ang ngipon sa impierno na. O bitaw na nga diin kita magbantay tayo ni pulong sa Ginoo. Mo na ang atong tun-an karon unsay gingon ni Jesus Christ, kay wa man ta hibaw sa oras. Sa verse 44, therefore be ye also ready in such an hour as ye think the Son of Man cometh. Kay wa man ta nasayod kung kanus amo balik si Jesus Christ. Sa verse 50, the Lord of that servant shall come in a day when he looketh not for him, nga wa gyud siya nagtan-aw na nga mobalik gyud ang Ginoo, and in an hour that he is not aware, kung kanang orasa dilig na siya kabantay. O bitaw nang mingon ko ninyo nga ang Ginoo hapit na mobalik, mo nang nagbantay ko kanunay. Pagbantay pud mo, ayaw mo pagingon nga di nangalagad lang ka, magpaabot ka sama sa uban. Anong uban wa man natudluig nga din ang angay gayud nga din diya sa Ginoo, kay hapit naman siya mobalik. Gani mga tao ron nagawali pa aron dagan daw muduol sa Ginoo, which is ang mga tao ron ang propesya mambugnaw na sila, manduol sila pero dili na uban ang kasing-kasing. Ang gingon sa Ginoo nga din mga lagad na lang sila pero wala na igugma. Pareha gud ng pamilya nga din nabungkag na ang pamilya kay ngano man wala naman ang gugma. Nawala ba, nabugnaw nga ang gugma nila atong matag-usap pa sila nga diin nagsabot sila, mawala na to. Mo nang giingon nga mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mo na sa pagpangalagad sa Ginoo, moabot ang panahon dili na imo ang pagbuot din na sa Ginoo, mo nang magprita ka basig usa ka sa giingon ni Jesus Christ. Sa diha moabot ang kagubot, matod pa niya mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Gani si Pablo nag-ingon kang Timoteo, nagwali siya dito, there will be, matod pa niya, perilous time in the last days. Aduna ba'y kuyaw nga adlaw ba? Panahon. Wabot yun ang panahon nga kuyaw. Ingon pa sa 2 Timothy chapter 3.
Nga kung magsugod ka na sa wan, diha makita nimo nga mga tao mahigugmao na sa iyang kagalingong hinapi. Puro na lang hinapi. O kung mahimo mo ginansa pa lang, wa siya nagunahunang ang ginuhapit na mobalik. Mo na usa ka butang nga Pirilos nga giingon ni Apostol Pablo. Kabaw mo sa nang Pirilos lisod sa usa ka tawo na nga diin siya maluwas kay nganuman. Mahigugma naman siya sa iyang kagalingon. Mo na akong gingon ninyo, propesiya. Ang mga tao, although nangalagad, daghan sila, natapok lang, mawag rin ang panahon. Mangundang nata kay gingon sa Amos, there will be a famine in the land. Not famine in food and meat, but famine in the hearing of the word of God. Wa na muwali ba? Ano sa man may tabo? Kung sa may tabo, nga wa na muwali unya. Kung atong pandemic, di na ta pagawason, di ta pamaminawon og pulong sa Ginoo. Salamat ang ta kay naay mga gitawag og mga radio, mga TV, pakapaminaw pa ta. Pero kanang iyag yung giingon, there will be a famine. Pagutmanan mo bitaw na ato pagpangalagad sa Ginoo, mga tao ni ani diri because sila gusto mukaon kay gigutom, kay giuhaw. Mo nang giingon ni Apostol Pablo ni David, like a deer panted by the living water, the spring water. Nga ikaw nangandoy gyud ka sa living water ba? Kay nga naman, ang abi ng mga Israel, no, ang wala sa ila is the fountain of the living water. Wala na sila Ginoo nga naghatag og buhi nga tubig sa ilaha. Kunya ang ilang panudlanan, although na sila sudlan ng buslot. Nga ambot pasabot ang pulo, baliwala lang nila. Wanang di not aware. Wanang dili sila ready. Tanawa, muabot ang kagubot. Sa may mahitabo nila, gubot lang. O bitaw na kita karon atong isgutan ning gitawag og di prophecy sa Ginoo nga nagingon siya, be ready and aware. Panganda mo og pagbantay. Dili lang mga lagad ka magpaabot ka, pangandam. Kaya muabot diri perilous. Muna yang gingon terrible days, darkness. The day of the Lord is darkness, gloominess, kangit-ngitan. Muna buot pasabot sa Ginoo. Gani unang mubalik ang anak sa Dios unsa may tabo. There will be a famine, a pestilence, an earthquake in diverse places. Muna, ipahinumdum na nato ng kwan. Muna makaingugo. Di gyapon matinud-anon jud ang tao. Muna ako kay mo mingon ko ninyo. Ambot lang. Di man ko makaingon ninyo nga kamo matinud-anon, di po ko makaingon ninyo nga dili mo matinud-anon. Ang Ginoo ra gyud makaingon ana. Pero usahay bubati gyud ako kay ngano man. Sa tinuod lang di gyud ko ganahan, di ko musayo sa adlaw sa Ginoo. Moingon ko, Lord, kung may pulos, nakaila ko nimo unya. Bahala dili pa time. Bumatag gyud ko. For the gospel sake, for the word of God sake, for God's sake. Ano man day maglingkod lang ko diya. Kay ngano man ako nang gihuna daan, imo na ning adlaw Ginoo, dili na ni ako. Munang gingon dili lang ko matulog lang. Kung mahimo ipakita na ko ang ako ang pagkamatinudanon, anang gitawag og faithful nga ikaw nagtuog gyud ka or na-convince gyud ka ng adlaw. So therefore, matawag ka lang faithful kung ang imong nahuna gayud. Munang gingon nga din kining adlaw ni iya sa Ginoo, kanang makaingon gyud sama ni David, this is the day that the Lord has made, that I will rejoice and be glad in it. Kunya makaingon ba ka ana? Matulog pa man ka kay wa pa may time. Muna warning na ko na sa inyo, mo nung moingon ko ninyo pagbantay lang mo. Kaya abi na mo, ako nagwali ko ninyo aron maluwas ko. Pero wa ko naguna-una kung maluwas ba mo dili, basta ang importante kamo nahibaw mo sa pulong sa Ginoo. Kung kamo iya sa Ginoo, mangita gyud mo ining pulong sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa Matthew chapter 25. Sa verse 1 to 13. Then shall the kingdom of heaven be likened unto the 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And 5 of them were wise, and 5 were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them.
Magbatot pa niya, while the bridegroom tarried, they are slumber and sleep. Samtang daw kuno ang pangasaunon. Sabi mo sa tinuod lang kita ha. Pangasaunon ta ni Jesus Christ. Kita ang bride. Mo nang gingon na kanta nga dili singer nga ganahan gyud ko atong kanta ha. Ambot kung naa pa lang to, mupalit gyud ko ato. We wanna marry. O mo nang gingon I wanna marry. Katong kanta ba nga gusto gyud ko makigminyo kan Jesus Christ. Kay wani man gud si Jesus Christ as a husband. As a bride, unsa na siya? As a groom na siya. Kay dunay gingon sa Revelation, gi-reveal nga nagpaabot na sa kasal sa kordero. Mo bitaw na nagsample si Jesus Christ, ang kingdom sa Ginoo is like a king who prepare a wedding for his son. Nya matod pa niya, ug ang tanang tao daw kuno, tanang tao gi-invite, gi-video sa Ginoo nga kamo manganhi gyud mo. Ang Ginoo gyud ang Ginoo panganhi gyud mo, panganhi. Nya ang tao wala na nanduol primero giingon ni Jesus Christ. Wala na sa magtutudlo at sa mga agalon nga nag-invite. Dili sila mo ani dili magtutudlo kay naa sila yung gipangbuhat, busy daw sila. Mo na giingon tama gitong giingon pagbalik daw ni Son of God, si Jesus Christ. Ang mga tao busy. Mo na perilous time kay malab naman sila sa kagalingong sinapi. Mo na nga gamay ray maka tambong gani atong unang panahon matud pa ang pagbalik daw ni Jesus Christ is like katong naitabo kang Noah sa lunok nga sa tibuok kalibutan walo ra ngano man walo pila ray ka tawo atong unang panahon. Siguro kumuingon ta pagkadaghan. Pero karon ni samot nagpagkadaghan. Unya matud pagyapon ang pulo nagaingon sama lang gyapon sa ang pagbalik daw sa anak sa Dios sama daw sa naitabo lang gyapon atong una nga gamay ray maluwas. Mo bitaw nang niingon ang usa ka tawo nung utana kang Jesus Christ magtutudlo pila day kabuk maluwas. Gamay ra ba ang maluwas? Niingon si Jesus Christ paningkamuti lang ninyo. Kay dagay na ningo haapan dili kahimo propesiya na. Mo bitaw na magapot sa Ginoo nga din mahimo nato ni pinaagi sa tabang sa Ginoo. Mo nang giingon ay kanduol through Christ kanang kaluwasan na kay kining ato ang pagpangalagad sa Ginoo mahitungod sa atong kaluwasan. Mo na iyang giingon dinhi nga ang kingdom daw sa Ginoo is like 10 virgins nga matud pa niya sa verse 5 while the bridegroom tarried they are slumber and sleep. Sila naka hinanop og nakatulog. Verse 6 and at the midnight where was a cry made, behold the bridegroom coming, so ye out to meet him. Nga naay nag-ingon sa tungang gabi na nga nagsinggit, nag-ingon, oy tanawa ninyo ang inyong pamanhunon ni sugatan ninyo. Batod pa sa verse 7. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. Kunya ang tanan daw kayong nagatang napulo ka birhen na nang mata sila kay nakadungog man sila sa tingog. Unya ilang gitanaw ang ilahang lamp aron makita gyud nila kung mugawas ba og dili. Basta moabot na kay naaman to sa portahan sila naghulat. Verse 7 and the foolish said unto the wise, give us of your oil for our lamps are gone out. O katong mga buang-buang daw kuno kanang wala nangandam ba, no? Wala nagpakabana, wala sila nag-aware. Nga din makaabot ba sila? Ready ba sila? Manang nangayo na lang sila atong gitawag og 5 ka wise. Kay ngano man matod pa nila ang ila daw oil. Nga matod pa na give us of your oil for our lamps are gone out. Napalong naman daw. Unang mapalong na. Kabaw mo spiritually, kung ato ning hunaw-naon kanang oil pagbati na. Mo na mga tao nawala na ang pagbati. Although naa sila sa simbahan, mabita na nga ang mga tao o si Jesus Christ mismo nag-ingon na kaniadto mga tao
These people drew near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Mao po na ang karon nga diin ang meaning kanang walay oil, although their mouth and lips nagkanta man na, nag-shout man na, pero ang heart wala diha sa tubangan sa Ginoo. Mo nang gingon ang ilang oil ba na paong mabot jud ang panahon, mao bitaw nang gipropesiya ni Jesus Christ nga din sila nga atong pagtulunan nga sila nanduot sa Ginoo. These people drew near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Mao bitaw nang kita ka nakahibalutan ako nang ato ang pangandaman o kanang ato ang bantayan. Mo nang gingon ready and aware. Dili lang kay mga lagat ta nga diing gipropesina nga adunay 5 ka berhen nga pulis gitawag kay ngano man ang ilang oil gamay na lang. Mo na basig ang imong pagbati gamay na lang. Wa na kay gugma sa kaluwasan ba nagpaabot na ka kanusa ka maluwas sa tinuod lang dako kay ko kadlok diha sa Ginoo pero dili sa mga kalisdanan di na ko mahadlok ini kalisdanan diri kay ngano man tungod kay ang Ginoo makumbalantay mo na kadalinog di na ko madlok sa dangdon ako na dili na ko miingon nga mugawas pa ko miingon ko ang ako unahuna na sa Ginoo nganong mahadlok man ko ana ang Ginoo may nagbuhat ana sa tinuod lang ang promise sa Ginoo kinabuhi dili kamatayon dili kanya itugot mamatay ka kay ngano man gusto sa Ginoo ilisan na imong lawas di na pwede mailisan kung nadunot na so banhawon lang na imong lawas puhon. Mo bitaw na kung atong tan-awon jud ning pasabot ni Apostol Pablo sa tuwa. Mo na atong gi-grown nga mailisan atong lawas niya unsa pag-ilis. Nga in the twinkling of an eye. Unsa pag-change. Dili tanan mga matay but tanan mga usap. Mo na nga din usbon ni ang ato ang lawas. Mo na iyang gingon dinhi sa verse 9, but the wise answered saying, not so. Lest there be no enough for us and you, but go ye rather to them that sell and buy for yourselves. Matod pa sa mga wise nga di nangayo man itong mga foolish o uwel nga diin mubati pa sila. Wanang gingon niya, kining among uwel dili na niigo namo, labi na kumuhatag pami ninyo. Mas mayo pang wadto mo dito sa tindahan ba, mga pangita mo o makapalit mo. Mobita na ang prophecy ni Amos, there will be a famine in the land, dili famine of pagkaon, kundi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mobita na nga si Jesus Christ, matod pa niya, katong giuhaw o gigutong umari mo kanako kay pagabusugon mo. Mga samtang napay panahon, kung ikaw tinuod giuhaw, muinom gyud ka. Unya diya sa Ginoo mo nang muanhi ka. Mo na mga tao kunong nianhi dinhi sa tinuod lang giuhaw na og gigutom. Sa kamatuoran dili lang ingon sa pulong. Dili lang kay ingon ni ani ka mo na ibutang sa imong hunahuna kasing-kasing nya kung ikaw iya sa Ginoo kung gusto ka maluwas, ikaw mo'y mangita sa Ginoo dili ang Ginoo mangita nimo. Mo na kanang mga tao nagwali diya sa gawas. Mo nang giingon dako kayong kamalian sa ilang kinabuhi. Kay ngano man ilang gipangita ang tao which is nga ang Ginoo nangita na nila pero gani lang wala sila nakaplagan sa Ginoo sa diha nga si Jesus Christ niya ni. Kato pag aning Jesus Christ nangita man gyud siya sa mga tao. Muna dili na ta ingon mangita sa mga tao kundi ang nangalagad o ang iya sa Ginoo mangita gyud na niya. Labi na kung gi tawag kag people, my people are called by my name shall humble themselves and seek my face and pray. Diyan ka mo ampo. Paminawon gyud ka sa Ginoo kung mangita ka, kung di ka mangita, labi na kini atong covenant nga gi-enter nga ang Ginoo adunay covenant sa tao. Covenant of seeking God ni. Dili na pwede ang covenant maangko nimo kanang mga promise sa Ginoo, kanang gugma, goodness, mercy, grace, kanang iyang gipangsaad mga kinabuhi, mga blessing. Mo na iyang saad dili na maangko nimo kung dili nimo siya pangitaon. Mo bitaw nang gihimo ang saad dili pakyason kun dili tumanon. Mo nang manaad pud diha sa Ginoo nga ang pagpangalagad sa Ginoo kung gingon na ninyo pagsaad na ang tao wala na naad mangalagad sa Ginoo di gyud nakalahutay.
Mo bitaw na nga kanang ato ang pagpangalagad panaad na sa Ginoo. Kay kung mapakyas man ka, pero maningkamot jud ka kay nanaad naman ka, di ba? Kanang mga tao nga dili ka bayad utang, singlo na, kung manaad na siya, tugutan na siya, mo na nga aron dili ka paninglon, paningkamuti nga makabayad jud ka. Ingon ana na ang mga pagpangalagad sa Ginoo paningkamuti jud nga maridi ka. Na matod pa niya diri sa verse chapter 10, verse 10. And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went into with him to the marriage, and the door was shut. Nga matod pa niya, sa diya nga sila, nangadto na malit, kunya katong mga ready daw kuno, nga matod pa that they that were ready went with him to marriage, and the door will shut. Katong nangandam, niadto sila sa kasal, unya ang portahan na sila na. Kato katong namalik, mo nang gingon, nasiradaan na sila. Mo na yung gingon din 11, sa verse 11, sa Matthew chapter 25, afterward came also the other virgins, saying, Lord, Lord, open to us. Batod pa sa 12, but he answered and said, verily I say unto you, I know you not. Verse 13, watch ye therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. Mo na iyang gingon, so pagtukaw kamo nga diin sa adlaw kay wa mo kahibalo nga kanus ang mobalik ang anak sa Dios nga mo si Jesus Christ. Mo bitaw na akong gingon kaninyo karon, ang atong gisgutan is ready and aware. Panganda mo o pagtukaw, kanang magbantay ba, aware, para na karon nahitabo karon. O bitaw na ako nagsulti ko ninyo, mo na nga mga pastor dapat aware na sila sa mga panghitabo kay ilhanan man na sa Ginoo. Mo na ang tanan bitaw nga nahitabo, kanang nahitabo sa inyo ha, kanang di mo ganahan tungod ang Ginoo may nagbuhat ana nga ikaw di ganahan sa Ginoo. Mo nang mag-pray gyud ka nga di unta dili ka tagaan og espiritu nga dili ka ganahan. Mo man atong prayer sa Ginoo magpatabang ta kay ngano man ang tanan nahitabo sa kalibutan ug ang tanan kinaiya sa tao, ang tanan mahitabo sa tao pagbuot na sa Ginoo. Mo nang mag-pray bata nga din nga adunay tulo ka buok nga gingon, if God permit, if God's will, if God approve. Kung mo-approve ang Ginoo, sa man nato nga mo-approve ang Ginoo, mo na gingon ni Apostol Pablo kang Timoteo, study to show thyself. Dili lang kay mga lagad ka diya, nangalagad ka, wala gyud nimo to nimo kagalingon. Mo na yang gingon, gikinahanglan gayo mag-ready ta. Kaya wa man ta mahibaw sa pagbalik sa Ginoo. Mo na nakaingon ko Lord sa mamong bato, wa naman ko iwali sa tinuod lang nakaingon ko atong Lunes. Lord sa pamakong iwali, mo na nagpray ko. Samtang nagbasa ko, basa-basa lang ko niabot og ni Santos sa una-una, labi na nga nagtan-aw og YouTube dito nakuha na ko ni nga ang tao day kun dili mangandam, dili baluwas. Mo nang kinahanglan mangandam daw og kanang magtukaw ba kanang aware ba sa panghitabo. Nga kung kana bang panghitabo naisulat ba na naisulat mo na di ba? Kanang earthquake in diverse places. Kabalaw ba mo sa China karon tuiga? Daghang kay nang hitabo sa mga lain-laing nasod. Mga kasagaran flood. Kanang baha, kasagaran baha. Mo bitaw nang nagsigil ang kabaha ng ilahang yo sa kay ngano ang tinuod yo tong gingon sa science. Mga scientists nga diin ang Iceland natunaw nya 4 meters ang nisaka sa dagat. Mo na dunay mga island kung i-search mo sa YouTube na ay mga island nga dili na island kay natabunan na sila. Ang mga tao nga nagpuya tong una nahimong baryo. Nahimo na lang kulungan. Kay nga naman gamay nga malayuta nagpakita kay nga ni taas man. Una magsige na lagbaha ang mga lugar kay nga naman ang ulan ug ang tubig nga ni bugwak di sa yuta dili naman mo dito dagan dito.
kay puno naman. Libil naman sila, yuta ug ang dagat, niasa pa na sila padulo, di mo atras na, mo nang mubaha, mo nang pirmi mubaha, mo nang nga di ang Ginoo. Nagpa-remind yun na to, nga kinahanglan aware ka ana. Kanang mga panghitabo ba, labi na nga ginuhapit ng balik, di mo maganda ako. Sa tinuod lang, nanikamot ko sa kung kagaling kaluwasan mo nang, wingon ko sa Ginoo, Lord, walig yun ko. Kay matod pa niya po sa Pablo, kung dili ko mawali, alaot mo daw siya, mo nang giwali na ko ni, bahalag ang tao, kanang kung bagat pa, dili siya maminaw, or kung siya mangayo, diag tabang sa Ginoo, kay dili man nato ni mahimo ang tanan, mo bitaw na tungod sa Ginoo, mahimo nato ni ang pagpangalagad. Mo ni usani ka propesiya sa Ginoo. Mo na gikinahanglan nga aware ta kay ngano man wa man ta kay balo sa pagbalik ni Jesus Christ. Ug matod pa niya, although nagsulti man siya nga adunay gitawag ilhanan sa iyang pagbalik, gani ang last ng ilhanan sa iyang pagbalik, there will be a great tribulation. Wa pa man ta kabaloan na, pero bantayan ta na. Kung ang gira mo na kung giingon is second to the last. Nganong second to the last na, kay nga matod pa dito ha, sa tinuod lang. Pag may tabo na gaya ang Third World War, kung kinsay mo daog na, mo na mo role sa kalibutan. Mo nang nahitabo ng tinuod ka ng mahimong one world ang kalibutan, nga usa na lay gitawag og relihiyon kay nganong man. Pag human sa gira dire, mahuman pod ang gira sa langit, ingon dito sa Revelation, nya diing kanang accuser nga si Satanas, nga the old serpent, mo nang gitawag the dragon, naapil ng dragon na, kaya sa Bible, the old serpent, the devil, the dragon. Mo nagingon ihulog na dire kay dili na napasudlon, kay nga naman dili na siya pa-accusation, kanang go-accuse siya sa mga Kristohano nga nalagad sa Ginoo. Kaya mingon na siya nga para atong nahitabo kang hub, nga samtang kung muduol ka diya sa Ginoo, si Satanas pod muduol pod sa Ginoo. Nga naman, iyahan ang sulayon si Job, kay nga naman, aron makita gyud kung unsa gayud katinuod ang Ginoo, nga diin kung dili ba gyud mo biya si Job. Pero kay balo na si Satanas, nga diin gisugo gyud si Satanas nga ayaw ko ayang kinabuhi. Una nga ayaw mo kadlok sa panahon sa linog. Ako sabi nung sa panimalay, mo man ang muingon ko ninyo nga ayaw mo pagsalig nga ang akong panimalay humo kay ako pastor maluwas ko sila no. Kundi sila maningkamot silang kagalingon kaluwasan, kay dunay pulong nga giingon, strive your own. Si Apostol Pablo, your own. Dili nang ilaha. Balag din sila maluwas, basta ako. Kaya nga naman, sa tinuod lang dako kaya akong kahadlok sa Ginoo, mas kuyaw ang kamatayon, mas kuyaw ang Ginoo kaysa kamatayon. Kung ang tao mamatay lang ayo kahadlok, ang kadlok kanimo kanang Ginoo mo patay gyud sa imong kalag. Di ba naggingon si Jesus Christ? Ayaw kadlok kaya mo patay sa imong lawas. Kanang mo patay sa imong kalag ngadto sa impierno. Unay kuyaw, kay nga naman ang impierno gisulti na daan di sa Biblia. Ang langit wa niya gisulti, kundi ang impierno iya yung gipadayag. Day and night, i-torment with ka. Ni ang mga ngipon nimo magkasakit. Muna akong gingon ninyo, kung ikaw tinuod yun ang alagad sa Ginoo, ang number one yun nga tao mga alagad sa Ginoo is mahadlok yun ka. Kaya ang pulong sa Ginoo, ang conclusion nini ingon ni Solomon, the whole matter of the book, kanang ang tanan mga bahin ining libro, nganong giwali ni aron ang tao mahadlok. Kung dili siya mahadlok, manang gingon ang tao, manang gingon ang iyang conclusion, dili siya iya sa Ginoo. Mo bitaw na ang iya sa Ginoo, mahadlok yun sa Ginoo. Mo na nga kung mangita ka og daw na nahadlok sa Ginoo, dili lang hinga ka nang sigig simba mo na nahadlok sa Ginoo. Kaya ang nahadlok sa Ginoo kana gyud nagbantay, kanang aware kung ang iyabang pagsimba pagpangalaga acceptable ba. Mo bitaw na ang last giingon ni Apostol Pablo nga dapat ang servant like a steward, unya kanang steward, ingon pa sa Ginoo, bantayan jud na niya ang mga nangalagad sa Ginoo nga mahimong people umikabot sa Ginoo. Muna kinahanglan ready and aware. Ingon pa niya diri sa awareness, kabaw mo tanang aware meaning having or showing release realization, perception or knowledge. Kung ikaw aware, kinahanglan na kay kahibalo. Dili lang kay yun aware ka unya wa ka kahibalo. Ang tao nga
matod pa niya, kanang giingon dito sa Matthew nga atong gibasa, kanang tawhanan na nga moingon dugay pa, kanang wa naghunahuna nga Ginoo hapit na mo balik, inigbalik sa Ginoo, unaware na siya. Kanang di na siya kabalo, uy, balik din ng Ginoo. Because, matod pa niya, kanang aware man good, dunay knowledge na. Kung ikaw mag-aware, kung ikaw mag-ready, mo na gitawag og kinahanglan na kay balo. Mo na ang mga tao kay balo kanu sa mobalik ang Ginoo. Mo nang gingon dili na sila gitawag og ready or pag-abot sa Ginoo unaware gina sila. Kanang wa nila nahibalo ang naabay Ginoo. Mo na mga tao nga walay pagbati nga din ang Ginoo hapit na mobalik. Basta mga lagad na lang. Kana prophecy na sa Ginoo dili na buhat nila kundi Ginoo nagbuhat na do naging mga tao nga sa iyang pagbalik unaware di makaibalo. Mo na yang gingon dinhi kanang sa synonym is kanang aware is like alive ba buhi jud ka, conscious, mindful. Mo na ayang gingon sa dictionary, naghunahuna jud ka nga ang Ginoo mo balik. So unsa man nimo kung mobalik ang Ginoo, mag-ready jud ka. Kaya nga naman, pagbalik sa Ginoo, mabita ng kinipulong sa Ginoo is, duhala ni kabutang ha, atulo. Matod pa niya, kaning pulong sa Ginoo is, number 1 is, mahadlok dayon ka sa Ginoo. Makabaton ka kahadlok, sa diya nga mahibaw ka sa pulong sa Ginoo, makabaton ka mahadlok. Ikadua, matod pa niya, Apostol Pablo, mahigugmag ka sa Ginoo. Pag mahibaw ka ining commandment sa Ginoo, mahigugmag ka. Ikatulo, mahimog ka matinud-anon sa Ginoo. Mo nang mahimo kang faithful kung makabalo sa pulong sa Ginoo. Pero ang mga tao, kaya wa man kahibalo, wa may knowledge, mo nagingon mahimo na sila ang unaware. Kaya ang aware because doon na sila gitawag knowledge, realization. Doon na sila pagkatinuod yun, nga din sila nangandam. Mo na yang gingon sa Lucas chapter 11 verse 44. Woe unto you, scribe and Pharisees, hypocrites, for ye are as a grave which appeareth not, and the men that walk over them are not aware. Kung ano yan, kung gingon sa inyo, tatong mga eskribag para sa iyo pag-abot ni Jesus Christ, giingnan, mura mo mga lugnanan. Naaba mo sa ilalong ba? Nga matod pa niya, dili mo makita. Matod pa niya, which appear not, nga wa mo nagpakita. And men that walk over them are not aware. O ang tao nga naglakaw diya sa babaw ninyo, sa lapida lang kitanaw, pero wa sa kabalo. Unsay gibuhat sa tao sa ilalom. Wa inaybawan, baliwala lang nila. Basta kung iyan ang papa, iyan ang anak, kung saan na iya, asawa ba na, usulti lang na siya. Mabitan nang mingon ko ninyo, ayan na magsultihan ng patay, sa buhi mo pa sulti. Matod pa bitaw sa sulat ni Solomon, in the grave there is no knowledge. Wa na kay balo dito, bisag kung sa pay mo isulti, wa na nahibawan na. Wa na ang mga parasyo mga eskriba, murag sama sila sa lugnanan, nga dili makita. Unya, ang naglakaw ana, wala kung kabalo, mo na ang mga tao, inguna sa mga eskriba, nga wa sila kabalo sa pagbalik sa Ginoo. Lucas chapter 21 verse 34. And take heed to yourself, lest at any time your heart be overcharged with surfeiting and drunkenness, and care of this life, so that the day come upon you unaware. Mawabit ng bantay na inyong kagalingon, bantayin yun na inyong kagalingon, basig sa tanang panahon. Imong kasing-kasing na overcharge ba? Naganahan rin sa kalibutan. Na bagay ka rin sa kalibutan. Nga ganahan na kayo ng kalibutan. Nga mo na yung gingon. Na lumsa o care of this world. Nga matod pa niya. Na overcharge and care of this life. Na kanay mong life ba? Tungod sa imong kahimtang maayo naman good. Monan, so that the day come upon you unaware. So maabot ang adlaw, waka kabalo. Nga diin day ting balik ni Ray sa Ginoo para atong unang panahon, nga sila wa may balo nga diin sila day nasirad-an na ni Noah. Nya matod pa nila Abraham ni Noah. Parimtir ba minimo?
Kung sa gingon ni Noah, dili kami ang nagsira ang Ginoo. O bitaw na masirat ang ganita. O na nga panikamutan nato ni mga gamayng panahon. O bitaw na ang Matthew sa chapter 24 verse ingo pa niya diri sa 34. Matthew 34 verse 34. Verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things be fulfilled. Anawa. Dili pa ni mahanaw ning henerasyon hangtod mahitabo ning tanan na mahitabo. 35, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. 36, but of the day and hour knoweth no man. No, not the angels of the heaven, but my Father only. Mo ni gingon ni Jesus Christ, no? Matod pa ni Jesus Christ. Kinahanglan daw kuno sa adlaw sa Ginoo magbantay ta kay ngano man kanang adlaw na bug-urasa na walay tawo nga nasayod bisan ang mga manulunda sa kalangitan kundili ang amahan lamang. Nga matod pa niya, but my Father only. Siya gani mismo nagingon wa sa kabalo kay kung naibaw pa siya ingon unta siya and my Father, me and my Father, mahibaw gyud siya sa pagbalik. Mana si Jesus Christ pa gyud kabalo mo na hinungdan nag-ingon siya pagtukaw gyud mo, pangandam gyud mo og kinahanglan magbantay gyud. Verse 37, but the days of Noah were, so shall also the coming of the Son man be. Mao sad ang adlaw ni Noah, ang pagbalik daw kuno sa anak sa tao moabot. Verse 38, for us in the days that were before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day that Noah entered into the ark. Namo ni yang giingon sa adlaw daw kuno sa lunok, sila nagapangaon, nagapanginom, nagamangasawa, na nagminyo, matod pa niya hangtod sa adlaw nga din si Noah nisulod sa arka. Verse 39, and knew not until the flood came and took them all away. So shall also the coming of the Son of Man be. Nga din niabot ang panahon nga ang baha niabot unya sila nangalumos ug silang tanan nga matod pa niya mausad na ang pagbalik sa anak sa Dios. Mga lumos po itong mga tao nga din mo nang gingon unaware nga matod pa niya unsay gibuhat ining adlaw ni nila sa panahon sa pagbuhat sa arka ni Noah. Eating and drinking, marrying. Kung mo na yung gingon, wala lang napakabana ba nga ang Ginoo day mubalik na. Mo bitaw na nga kinahanglan si Jesus Christ nag-ingon, kaya wa man ta na sayod sa oras. Kanang ready na lang or pagbantay gyud. Mao nang bantayan na nato ning panahon. Una ta magbantay kinahanglan ready na ta nya sa diha nga ready na ta bantay ta kay ngano man moabot nagkalit dili pwede na nga nagbantay ta unya wa ta nagready. Di pwede na magready ta unya wa ta nagbantay. Duha gyud na nagingon. Ready, be ready and aware or aware. Kinahanglan magbantay ta sa ato pagka pangalaga diha sa Ginoo kini atong pagsimba karon. Kaya nga naman wa man ta mahibaw ini, no? Matud pa ni Apostol Pablo sa Thessalonians kung sa day yang gingon dinhi sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 4. Matud pa niya dinhi 2 Thessalonians chapter 2 1 to 4. Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ, and be our gathering together unto Him. Nga matod pa, karon mga igsoon, hangyungon ko kamo, pinaagi sa pagbalik, ang mahitungod sa pagbalik ni Hesus Kristo, pinaagi sa atong panagtigom, karon, verse 2, that ye be not soon shaken in mind or in trouble, neither by the Spirit, nor by the word, nor by the letter, as from us the day of Christ is at hand. Nga din, kinahanglan dili mo makuyawan sa inyong nahuna, dili mo matrouble,
dili sa diha sa espiritu, nor by word bisan sa mga pulong, nor by letter as from us. Namatod pa niya, as that the day of Christ is at hand. Nga din ang pagbalik sa Ginoo naa na haduol na. Muna ni iyang gingon diri. Nga naghangyo gyud si Apostol Pablo nga matod pa niya dito sa Thessalonians nga kinahanglan dili mo makuyawan, puhon son ba. Para nang gingon nga paglinog lang gani kuyawan dayon. Okay lang ng linog kay muundang man, pero kanang iyang gingon soon be seeking in mind. Kana sa muna huna ba kung mo tarog na gani na inyong nahuna, makuyawan na ganyan niya huna-huna mo na gibadlong niya Apostol Pablo nga ayaw mo kahadlok, ayaw mo pag kanang dili mo mauyog ba puhon ba kung ang inyong nahuna ba kinanglan mapokus na mo gyud, kanang dili mo matrubol labi na kung moabot ning gira kay ang gira is the mo nang gingon the second to the last sign of God. Kay pag kinsay mo daog gini mo nang gingon ako sa inyo ha, mo na maghari, mo na magdumala sa tibuok kalibutan. Nya kanang muhari mudaog diri, mo na sudlan sa dragon nga gihulog sa Ginoo. Mangita na siyang tao nga iyang kasudlan nga din. Patod pa sa Revelation, kanang against ni Kristo ang iyahang sudlan. Kanang di mo ila kay nga naman magpaila man siya nga siya po Ginoo. Mo nang pagasimbahon siya, unya ang tanang tao nga iyang i-roll doon na number. Muna sa kabutan nga din kita kinahanglan dito mahadlok ana, matod pa matrubol ta ana bisan sa atong pagbati nor the word bisan sa mga pulong nga atong madunggan, neither the letter from us that the day of Christ is at hand. Nga din ang Ginoo hapit na mobalik, ayaw din mo kadlok ana. Mo na iyang gihangyo gyud, mo nang gingon niya sa verse 3, let no man deceive you by any means, for that the day shall not come, except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Mo nang giingon ayaw mo pagpailad ha, naagyoy mga tagak. Mo nang naghangyo siya nga dili ta dapat tarog, earthquake pa lang gani, mahadlok na ta, karakara na ta, singgit na to. Uy, gawas mo diyan, nakaingon ko murag ay Ginoo ba nga gisaligan ba. Mabitaw na nga ako, natuglan ko, naghigda lang ko, bisag nakamata ko ba kay naay nagtuklod na ko kay pagawason ko. Ano madlok man ko, natural man na. Unya labaw sa tanan, manang gingon. Muawit gito na, may nulumag yun ako ng muawit ang tao, how great is our God. How great is our God, unya karon madlok ka, mas dako pa ang Ginoo. Anang mga butanga na unya mo nang gingon sa kanta ka how great is our God nya samtang naa kay pagbati nga kahadlok mo nang gingon ang Ginoo nimo dili great bakak kay mo gingon mo bitaw na nga ayaw gyud kadluki sa dia pasag nilang gina ngano nagmulingkod ka magpaabot ka di promise ba sa Ginoo nga ikaw gani nagingon ang Isaiah wala gyud hinagiban. So ang Ginoo nagbuhat ining tanan, tingog ba na sa Ginoo ng earthquake, pagpahinumdon na sa tuwa. Mo bitaw na kanunay earthquake aron pagpahinumdom nga kita gayud kung muila ba kita sa Ginoo. Mo nang ging pangandam na lang og pagbantay gayud kay kining tanan mga gipahinumdom din siya. Mo na iyang giingon, let no man deceive you. Ayaw tuguti nga na tao mangilad nimo sa tinuod lang nga ngano man kay muabot gayod ang falling away first. Mga tagak yun ang tao, maapil yun ta diya. Mo nang mag-ready ta, mag-aware ta, basig matagak mo ta, maapil kay nga naman. There will be, except there come a falling away first, and that the man of sin be revealed. Ang mga tao makasasala, i-revealed na kanang mauyog. Mo nang kung matarog ka, matarantal ka, matrubol ka, therefore, ikaw ang man of sin. Nga naman, na falling away man ka, ado na gyud falling away first, diha na gyud ka matagat. Nga naman, that the man of sin be revealed, this of the son of perdition, mga tao sa kalaglagan, kanang mga tao nga makasasala, bisag nangalagad sa Ginoo,
Mo nang gingon, abi no ang tinuod yun atong sala da sa Ginoo kanang paglapas ba sa balaod ba. Ikaw nangalagad ka tungod kay nagpaminaw ka sa pulong sa Ginoo. Pero kanang pulong sa Ginoo nalapas na nimo mo nay sala. Katong mga tao nga wa nagsimba, wa nangalagad, dili to matawag og makasala. Mga hidden to sila ba, mga hidden, mga walay Diyos. Wingon na sila, asa man imong Diyos lagi ngano mahadlok man ka. Mao nang nagpainom do sa Apostol Pablo, kinahanglan dili mo matarog mahadlok. Isa may nadlok atong panahon sa linog ug kalit. Usog ra ba to? Usog pud yung kahadlok. Kung hinay pud yung kahadlok. Kung dugay gani ang linog, dugay pud na mawaan yung kahadlok. Mo nang abi no sa tinuod lang ang Ginoo is mo nang gitawag og moingon ta great is our God. Mo nang tungod kay siya gayon nagkontrol imong tanan nganong mahadlok man ta kung kita mosalig yun sa Ginoo. Nga matod pa niya kaning man of sin be rebelled and the son of perdition, nga matod pa niya who opposite and exalted himself above all that is called God or that is worship, so that be as God seated on the temple of God, showing himself that he is God. Moni ang tawag og man of sin be rebelled. Ang tao sa makasasala nga din adunay usa ka tawo nga magpataas iyang kagalingon daw kuno. Opposite ang iyang kagalingon above all that called God. Opposite na siya kanang Diyos nga gitawag og Diyos. Against na sila, opposite na siya. Unya siya kuno pagasimbahon. So that is God seated on the temple of God. Nga siya kuno Ginoo nga di nagalingkod sa templo sa Ginoo, nagpakita sa iyang kagalingon that he is God. Mo nang gitawag og Antichrist again ni Kristo. Mo nay mag-rule dili sa kalibutan. Mo bitan na magbantay gyud sa atuang kinabuhi. Mo nang giingon nga be ready and aware. Mo na akong gingon ninyo, hapit na ha, mukalit lang ni. Di ko magingon karon 24, karon 25. O karon hapit na ta mahawa ay ning 23. Basta ang pulong sa Ginoo. Ingon pa niya, ready and aware lang gyud. Kani adto pa ni pulong sa Ginoo, mo na kakaron na nako ni gipainumdom sa inyo ha. Mao bitan ni importante nga dili gyud ta makuyawan. Matod pa niya that ye be not soon shaken in mind. Dili mo maturog sinunang-una. Kay ngano man naagi pagkatagak unya magbantay ta na kung naay gi-practice mga natagak kay na sa matong baton pagtuon gyud mo kahad ang pagsalig sa Ginoo. Yan ang Ginoo gyud mo ay atong gisaligyan ba nga dili ta angay mahadlok sa tinuod lang although kanang linog mahadlok man gyud ta pero glory to God nagsugod na ang wakoy kadlok kay ngano man mahadlok man kuana balag mutana ako kung unsa man amo ang panimalay nga gipuy-an matumpag ni wala gyud ko naguna-una kay ang Ginoo ray nagbuot sa tanan. Gani ang Ginoo may nagbuot anang ang tao mamatay. Ang tao nga nadisgrasya, ang Ginoo may nagbuot ana. Nga ikaw gyud madisgrasya kay kung ang Ginoo magbuot nimo nga di ka mamatay, dili ka mahitabo ana. Yang Ginoo naga-charge, nagapadala manlunda nga charge mo mubantay nimo kung aduna kay pagsalig sa Ginoo. Mo bitaw na kanang man of perdition. Kabaw mo anang the son of perdition. Mga anak ngadto sa gitawag og kalaglagan, eternal damnation dito sa hell, utter destruction or loss mo ng mga tao nga din mga anak sa perdition. Mo na nga kita dili ta man of perdition o son of perdition, dili ta mga tao nga din mo adto dito sa perdition nga naman because dili man ta anak sa perdition, anak man ta sa Ginoo. Ang John chapter 17 verse 12, while I was with them in the world, I keep them in my name. Those that are given me, I keep, and none of them is lost, but the son of perdition, that the scripture might be fulfilled. Mao ni yung gingon. Aron matuman ang kasulatan, matod pa niya, ang son of perdition lang ang malaglag. Kaya nga naman, matod pa ni Jesus Christ, samtang ni ako di sa kalibutan, gibantayan ko sila, pinaagi sa kungalan, pinaagi sa pulong daw.
those that gives me katong gihatag nako kinsa man day naghatag sa tao. Diyan na nato na mahibaw-an na diya kan Jesus Christ, dili man ingon si Jesus Christ naglukat nimo, nagsulat nimo kundi ang mga tao nga dunay pagtuo kan Jesus Christ mao kana ang hinatag sa amahan ngadto kan Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ mo'y magbantay ana nga matod pa niya, and none of them is lost but the son of perdition lang. Walay usa, walay mawala kanila. Muna iyang gingon sa John chapter 13 verse 18, I speak not of you, I speak not of you all, I know whom I have chosen, but that the scripture may be fulfilled, might be fulfilled. He that eateth bread with me hath lift up his heel against me. O kinta ganitong niuban og kaon nako, maura to'y nanikad nako. Mo na ang mga Kristohanon, pareha ni Judas bagiinang usara diri sa inyo haang mutraidor nako. Mo na nangutana man sila. Ako ba Ginoo? Peter, ako ba Ginoo? Ako ba Ginoo? Nangingon sila pagingon ni Judas, ako ba Ginoo? Matod pa niya imo nang gisulti. Si Judas, mo na ang Ginoo na sayod, matod pa niya. Mga Kristohanon ng Giapoy, manang bantayan nato ha. Ang Kristohanon ng Giapoy nanikad. Mo nang matod pa niya. Nagingon siya, I speak not of you all, wako nagsulti niini kaninyo tanan. I know whom I have chosen. Ako nahibaw kung kinsa akong gipili. But that the scripture may be fulfilled, he that eateth bread, kinsa katong nikaon, uban kanako, with me, hath lift up his heel against me. Gitaas niya hinuon niyang tiil, bato kanako, sa laktod pagkasulti, mao gito'y musipa sa iyaha. Mo na nga kita magbantay ta mga Kristohanon, wa kakabalo day nga imo day gisipa si Jesus Christ imo paggalingom. E mo nang giingon siya, nagsulti gyud siya ini. Nga matod pa niya, dili sa tanan, kundi kato lang niya mga pinili. Mo na nga ang Ginoo kay balo na siya kung kinsa yung gipili. Sa John chapter 18 verse 9, that the saying might be fulfilled which he spake of them which thou givest me, have I lost none. Mo na iyang gingon ang panultiyon, matuman gayod nga iyang gisulti nga kinsa ganitong gihatag kanako ingon ni Jesus Christ, dili gayod mawala. Mo na kung ikaw nahimo kang Kristohano, nagasimba ka, nangalagad ka, mingon ka, gihatag ka sa amahan kang Kristo Jesus, mo nang ayo kadlok kay di man gyud ka mawala. Mo nang dili gyud ka maunsa bisa paglinog na nga intensity na. Mo bitaw nang abi nimo dili sa tuwa sa relocation gamay ra nga ang gitawag og mga kataladman. Hinay lang, moingon mo kusog, siguro sa uban kusog na to. O bitaw nang magbantay ganit ta kung asa man ta nga din ang Ginoo dili gyud mo tugot nga kita mo nang maapil ta. Mo na yang gingon diri sa John. Kining John nga sulat, si Jesus Christ mismo nagsulti niya, gisulat lang ni John. Kay si John is one of the 12 disciples niya, kani si John is usa ni siya sa kaupat nga mga tao na nulti sa mga gisulti ni Jesus Christ. Katong gitawag og katong nahitabo naguban-uban sila. Si Matthew, gisulat niya ang gisulti ni Jesus Christ. Si Lucas, gisulat niya. Si Marcos, o ang katapusan si John. Tanan mga gisulat nila dili sa ilang basahon. Si Jesus Christ nag-ingon ini. Muna ang gingon ni Jesus Christ dili sa John chapter 6, verse 37 to 40. All that the Father giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Di yu ka i-cast out niya. Kumutuo ka nga ang amahan nagpili nimo para diha kang Jesus Christ. Dili ingon ni dawat ka kang Jesus Christ at tinuod lang ang amahan mo ay nagatag kanimo kang Jesus Christ. Kay si Jesus Christ mao kana ang nag-ani diri aron gipangita niya ang mga karnero nga nawala. Mao na nga ang karnero nga niduol kang Jesus Christ mao kana ang gipangita sa amahan. Mao nang dili ta kakabig og tao kanang mutuo mumingon nga diin kung wa kay bunga daw kuno putlon gyapon ka mao na hinungdan nga diin ang uban mga tao magsangyaw mao nang giingon gidisib lang mo
Kabaw mo unsa ng bunga, ang sanga nga walay bunga. Kung ikaw nangalagad sa Ginoo naa kay gitawag og espiritu, kanang imong espiritu wala nay fruit of the spirit. Kabaw mo unsa ng fruit of the spirit? Nga nahimo kang Kristohanon, ni wa gani kay love, wa kay joy, wa kay peace, wa kay long suffering, wa kay gentleness, meekness, goodness. Putlon jud ka. Kay sa tinuod lang dili na mo ang kalag kanang giingon nga giingon sa mga pastor kay kung wala kay makabig nga kalag putlon ka dili na mao kay ngano kinsa may makakabig di kalag. Gani ningon siya Apostol Pablo, strive your own. Kay ngano man ayaw na pangita kay di na makahimo kay gani sa imong kagalingon di nimo na mahimo. Ipa-strive lang ta. Ang Ginoo nagingon, if I be lifted up, I will draw all men. Kinsay nagingon nga magpaduol sa tao, si Jesus Christ lang nagingon. Mo bitaw na nga ang tao kinahanglan kung iya siya sa Ginoo, mangita gyud siya. Wala nga kamo nga niya diri, nagtuo ko nangita mo sa Ginoo o siguro nagtuo ko nga giuhaw mo mayo untag ingunana inyo pagbati, ingunana inyo pagtuo. Nga kamo nangita sa Ginoo, kamo giuhaw sa Ginoo. Kay matod pa niya ang muduol kanako minom mukaon pagabusgon kay ngano man doon na lagi kagutmanan. Karon kinahanglan samtang napatay panahon mangaon jud ta. Ang tinuod na ngaon diya sa Ginoo ang nagila nga kining adlaw lahi ni kay sa mga adlaw mao na tinuod nagkaon diya sa tubangan sa Ginoo o nagpasalamat diya sa Ginoo.